and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Huwag man ka maong mo drive sa imong mga kauban yun. Alitse. Sa may imong gusto. Pagkanaugon ka na ko, niya pusilon? Oh. Butoy! Madisgrasya ta! Kusog kayong dagan sa jeep! Sorry ninyo ah. Nakapiyong ko kadiyot eh. Na! Animal ka, Butoy! Ayaw pangamong! Dukaan na ginako nyo rin. Mao ganin ang utana ko nimo nga. Doon na ba yung makamaong mo drive sa imong mga kauban? Na! Gusto na! Bandarag balik! Gusto na kong mupiyong besag kadiyot lang. O nyor. Kinsa man ang nangita nako. Katulkon para ba ko da? Katulkon para bagyo ko eh. Hala? Dili ba ka sinuko rin ni Senyor Emilio? Unsa man kaya akong buhaton? Bahala na. Tumano na lang yun ako ang akong gihambog ni Senyor. Nga uyab ming duha si Milan. Mayo kay mianhi kadayon. Maupay akong pagmata, Nyor. Ako sabling gituyo. Pero dili malangan ang among trabaho. Trabaho? Wa ka na katungod nga masayod. Oh. Tultuloy ko hain magpuyo katong saop nga ginganlan og Milan. Kinahanglan pa bago di ay na, Senyor Emilio? Akong uyab si Milan. Busa, wa ka naman tingali apason pa niya. Ayaw ko tuloy ko noon sa iangay na kong buhaton. Maoy, tumana nga akong gusto. Ubanay ko silang ipuyan. Mahimo ko ng buhaton, Nyor. Pero, mahimo bang muhangyo? Muhangyo ka? Muhangyo ko nga ayaw intawag dapati si Milan, kaya wag gid siya sa... Di ko motoo. Dili ka mo to? Nakita ko kadtong saop sa Manila. Pareha silang duha si Hazel nga giapilan og contest. Og nakita ko ang ilang panagakos. Wa man tingali daotan sa imong nakita, Senyor Emilio. Natural raman tingali nga magako silang duha labi nag pareha silang midaog. Oh, nganong nahibaw man ka? Gitog-anan ko ni Milan, Nyor. Mapagarbuhon kayo siyang may balita nga taga Cebu gyud ang nakakuha sa second ug first prize. Way gililong si Milan ako, Nyor. Mao na hinungdan nga iya kong gipalitan og bag-ong sinina sa among graduation. Dili gyapon ko motoo nga uyab ka ni Milan. Wa ko'y mahimo kung dili ka mo tuon ako, Nyor. Ubanay ko sa ilang ipuyan. Sige, Nyor. Dili ko ikaw hikawan sa imong tinguha. Pero, Unsay pero? ayaw lang gid intawon pa si Padi si Milan, Nyor. Ako gid siyang labanan. Doon na pa di ko'y laing ipangutanan nimo. Unsa man na, Nyor? Nakailabas si Butoy sa maong saop. Dili man nimo saop si Milan, Nyor. Wa man siya magtrabaho sa inyong asyenda. Mao'y tubagang akong pangutana. Nakailabas si Butoy sa saop. Wa ko mahibaw, Nyor. Wa ko makita sino'y butoy nga wadto sa ilang Milan. Mamahaw na mi. Pagka umanang og pamahaw, ubanay ko silang bay. Mao ni ang ilang bahay ni Milan, Nyor. Nganong sirado man ang ilang bay? Tingali wa sinang ilang. Ang saop nga ginganlan og Milan. Ayon siya. Mahimong tuan na siya sa review center, Nyor. Oh?
Unsay review center? Human gyud sa among graduation, Yor. Nangita dayon siya og organization nga makatabang niya aron makalibre siya sa iyang pag-review. Kayo sa may iyang gikuha? Accountancy, Yor. Nyor, imo man ko kung gitutukan. May sa ko nimo. Nahibaw ba ang imong inahan nga uyab mong duha ni atong saop? Nganong wa ka magkatubag? Nahibaw ba siya? Wa gid ka matuk. Wa gid mi Rasol. Nagsigi ko na ron kung nangabot na ba ang demonyo kong amahan. Dili baya na maayo, Hazel. Ikaw ra gid mo ay mag-antos tungod lang sa demonyo mong amahan. Ang ako mahal mo akong giuna-una. Hala, ngano magkuna-una man kang Milan? Siya mauhinungdan. Nganong nahimong demonyo ang akong amahan. Bright si Milan, Hazel. Busa, nakasiguro ko nga mangita gid siyag paagi nga dili magka-cross ang ilang daan sa demonyo mong amahan. Dili ka ba gid ay makapasaylo sa imong amahan? Dili ko siya mahimong pasayloon sa iyang gipuhat nako. Mayo gani, kay nakahuna-huna dayon ko sa spray nga giandam ko gyud sa ingon ni atong daotang hitabo. Maayo hinuon. Abi nimo, doon ako'y gamay nga spray nga naagid sa akong bag ug nagpalit kog dako alang sa akong kwarto. Angay sad gyud nga mangandam ka, Hazel. Ingon nimo o nga gwapa, unya dato pa gyud. Doon na gyud makahuna o nagdaotan nimo. Ang ako baya sang mahal ang nagtudlo nako nga kinahanglan nga doon ako'y panalipod alang sa akong kalawasan. Bright gyud si Milan, no? Husto kay camera sol. Kay bright man si Milan. Ayaw siya guna-una, ah. Ikaw mo'y angay magbantay nga dili ka gyud makit-an sa imong amahan. Mirasol, dili ka matinta lang inyo mga katabang. Say gayon nga makita nila ang gipapilit sa demonyo kong amahan. Ingo sinoy butoy, dako ko nung premyo ang ihatag sa demonyo kong amahan sa makatukaan ko nahain ko. Ay kabalakan ni Ana, Hazel. Gipangsultihan na sila ni Papa nga dili kini mo trader namo. Ingon man nimo. Mao ba? Gipahimangnuan silang Papa nga maro si Senyor Emilio. Tingali, ilad lang ang gibuhat ni Senyor Emilio. Ngayon tagdili mahaylo ang mga katabang. Kaya gihadlok sila ni Papa, uy, nga human sila mutugaan, unya maningil sa premyo. Tingalig, bala sa armas ni Senyor Emilio ang ibayad nila. Mayroong tag ilang timanan ang ipahimangdo nila ni Sir Kane. Nay, Uy, ganun ni amang taon ka, anak? ay kadlok nay. Gipaubanan ko sa abogado aron doon ay makalaban ako. Maayo di ay yung tao ang abogado ni mo sa? Maayo gid kayo nay. Gusto gid niya nga mabawi ko ang asyenda. Hanto pa gid ang mga negosyo ni Senyor Emilio nay. Unsa? Mao lagi. Nganong mabawi man ang iyang mga negosyo? Kay gikan man sa kita sa asyenda ang iyang gigamit alang sa iyang negosyo. Di mo gid na dato sa Senyor Emilio nay. Mao ba? Nakigsuod ko na siya sa kong amahan. Ug kay maayo mo sulti. Dali misalig niya nga akong amahan. So hito gadi ay ang maong abogado no bahay ni Senyor Emilio o sa imong amahan. Mao ginay. Kay misalig man dayon niya ang akong amahan. Ay, ang gikagulan ko lang nay. Ang akong mahal. Oh, ngano man? Unsaon ka niya pagdawat ang kamatuoran. Unsa kay ang buhaton sa higayon nga mugawas na gyud ang kamatuoran. Nga dili ila ang asyenda. Kung tinuod nga naigugma sa Hazel ni Munak, madawat niya ang kamatuuran. Kung dili nay. Bright salbay ang akong mahal. Nahadlo ko nga tungod sa iyang kauwaw. Iyaw niya kong buwagan. Tabangan ka nakog ampo nak, nga mahingpit gyud ang imong kalipay. Maayo gani kay mituo si Senyor Emilio sa akong pasangil.
Nga wa mahibaw si mama kay nahadlo kung dili maka-review. Kung doon na naon niya sila'y kwarta. Karen? Ayaw pagduol na ako, Noy. Tingaling makit-antan, Senyor Emilio. Mapagan gid ini ang ako mga ginikanan. Mao pagsunis ni Emilio sa iyang kwarto. Nangatugin mo sa ilang bahay ni Milan? Dito, mi. May kandado man ang ilang bahay. Wala magkita sila si Senyor Emilio og ni nang ilang. Wa lagi. Time pa. Ikay misulti nila no nga mo pauli si Senyor Emilio. Oh, wa uy. Kulata gyud kong Senyor Emilio. Unsa man ang imong gigunita, Noy? Oh, poster guni. Unsa man ang poster? Patanawa ko na ko, Noy. Oh. Hala. Ang senyorita man lagi ni. Uy. Kadako gud sa premyo sa makakita sa senyorita. Usak ka milyon ka pesos? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!